Mga kapids vlog, makuha kita sang utan nga bago para magawa ang aton nga mga bago sa lawas. Oh, di ba deng? Mangutan kami di bago, guys. Sa ini siya ka puno. Pero manamit ini siya nga utanon. Ilakot sa mga isda. Sino gusto magkaon da bago? Oh, arin na bago. Makuha kita bago. Bago dumating ang bagyo. Nga kami bago. Kilala ka man sang bago nga ini. Isa ini siya kaulutan nun sang mga tawo or sa mga tumandok sang una kun wala sang bugas amo ni ang amon nga ginakuha. Kinahanglan ang punta sini amo sini guys. Amo ang imo nga kuhaon kay mahumok. Para nga maghumok. Humok utanon. Ala guys. So, pwede mo na siya ilakot na mag-utan. Ikaw. Baby, give. Okay, ari eh. Nakabuka. Ay, sa taas. Di ba lang mo? Bago. Ang utan nga bago. Bow. Meanwhile, Ang bulag ko nga manok. Nga kabir, nabulag ang mata. Ay kaluoy. Ang amon nga. Ay tungol. Ay tungol. Be tungol be. Amon tungol be. Ano ina ngol? Ngol, ano ina ang ginakagat-kagat mo naman? Ha? Ngol. a few moments later. Patiti na si Sabrina na mo nagbata na si Sabrina. Amo na imo tatagal isap. Amo na imo baby. Amo ka namin ang baby pa. Baby. Amon Sabrina. My baby na si Sabrina namon. Hello Sabrina. Buka pa titi siya po. Abo, ano na iya baby ba? Amo na imo baby so. Ano na siya? Abo, langga-langga yung iya baby ba? Black. Kag ang si gray kag si white. Obo, loving it sila nga tatlo. Pud ang nanay nga si Sabrina. Hi Sabrina. Hello Sabrina. Abo, I love you. Ay, baby black mo. Abo, madidi na guro. Madidi na sasap. Ala. Abo, grabe iya nga ba? Tulog ba? Tulog, Tapos ang nanay, abo, ginakos kitang nanay. Ginakos yung kitang iya nga baby ba? Ay, nag-sleep pa si Gray. Hello, Gray. Si Mama. Si Mama Sabrina. Nagpadidi na.
Nagpadidi na si Mama Sabrina. Nagpadidi na. Nagpadidi na si Mama Sabrina. Alo, abo. Ay, ala, padidi da. Padidi da. Na, bo. Love, yagit ba. Bo. Abo. Yes, amo na ang rules ang isa ka nanay. Nanay na ang amon nga Sabrina. May 3 siya ka, baby. Ara. So, samtang kadidi, inadilapan niya ang tiyan ni Baby Gray. Love, gid ba, abo. Ano na, ginapaliguan sang laway, sab. Abo, kanami. Abo, enjoy gid ang mga baby sang daddy. Oh, abo. Abo, grabe gid ang ano ni Sabrina. Ala, abo, love gid na. Meanwhile. Sabrina. Amon po chulo. Up. One anay be one. One anay ko be one. One anay dasig. One ay katul. One, 2, 3, 4. Liwat. 1, 2, 3, 4. Ang pasaway namon nga po chulo. 1, 2, 3, simot. 1, 2, 3, simot. Rula na ibe. Kiyo, dasig. Dasig na. Dasig. Katol. Dasig, dali. Ay, dirter na iya. Sabrina. Come. 1, 2, 3, 4. Dali, dasig. Dali, ana. Pasik naman nga puchulo. Ang puchulo naman. Ang puchulo naman. Ang puchulo.